Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN. Pinakamaraming nakikinig. RMN. Pinakamaraming natutulungan. RMN. Pinakamaraming advertisers. RMN. Pinakamaraming number 1. Jensa, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato. Pinakamaraming himpilan, Naga, Baguio, Dagupan, Viga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormo, Tugigaraw, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas, at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, niyan usab ang tulumanon, lamdag sa kaitasan. Uban gihapon ni ining inyong alagad, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, now nagunahon na tang double purpose. Double sani. Ang atong kinibang tumbukon karon sa tuntulumanon, tinuhuan og kining umaabot na tong eleksyon. Unsay atong ihatag nga mensahe nga dala pong pahinumdom sa atong umaabot nga eleksyon. Ang atong unahon kini bang tingog sa kinsa man kinsa mang tingog ang ayan natong tuhuan o ato bang himuong maoy mo guide o maobay mo makasalig ba ta no nga mao nay angay natong himuong mugiya sa atong pagpili. Now, maghimo sa tao kanang example. Diya sa pamilya, sa iya yung structure, supposed to be ang pamilya, ang mamuno diya sa pamilya, ang kana yung amahan. Di ba? Amahan. Dayon, ang iyang mualalay niya, ang iyang asawa. Pero, ang dapat gidunta, ang amahan mogi mangulo. Kay ang amahan naghulagway manggod po na siya sa Dios ba. Naghulagway sa Dios. Okay, kung atong huna-hunaon ang Dios gamitan man natog personal pronoun he. Nagpasabot lalaki. Di ba? Sa to pa kung ang Dios gamitan natog personal pronoun nga he sa ato pa ug mayong kag Dios labaw sa tanan mao na nga diha pus pamilya ang bana og asawa ang kuan gyud unta ang mahimong mamuno gyud kana gyung bana o kanang amahan mo gyud na siya structure o mo na siya structure pero
sa dumala na diya sa pamilya, dumala sa amahan, dili na to malikayan nga na ay mga pamilya nga daw ang asawa mo'y murag ingnon dalang maayo manguna-huna, murag maoy maayo man noon mo provide ug si kinahanglan. Nga naman na, tungod kay nagdepende magud po na sa pagkatao pod sa usa ka amahan o kanang bana diya sa pamilya. Pero naapoy kana bang bana nga maayo gyud. But pasabot na tuman gyud niya ang iyang pagkaamahan nga maayo gyud siya. Nga ang structure gyud nga ang bana mo'y muuna kay amahan gud. Naghulagoy gud siya sa Dios. Naghulagoy kay kanang titulo niya amahan, titulo man na sa Dios. Di ba? Mo nay hinungdan nga tawgon na to atong head of the family og tatay niya lalaki. Okay, kanang iyang katungdanan ga hulagway o lugway na sa pagmando sa Dios ang amahan sa tanan. Una nga maayo gyud unta ang usa ka amahan diya sa pamilya. Pero tungod kay kining tao lagi, managlahi man gyud og kanang upbringing o kanang giunsa sila pag matuto sa ila pong kaugalingong pamilya, kung subata pa po sila, mao na nga magdepende po diha nga inig ugma damlag nga inig ka minyo na pod nga siya na pod mo na pamilya. Well, nagdepende sa giunsa niya pag pangandam siyang kaugalingon. So either naaraan ng duha nga siya mahimong maayo gyud nga amahan, segunda ra ang iyang asawa, then sunod din mga anak kay maghangad gud na ginikanan. Pero napoy mga higayon diin ang asawa mo'y silbing mo'y daghang nahimo nga kaayuhan kay subana. Siguro mo nay katuyuan sa Dios nganong ang lalaki giparisan jug babae. Mualalay ba? Mualalay. So ikaw naminaw ron nasa man ka na. Kung minyo ka, ikaw gyoy murag daghang nahimo nga maayo sa pamilya, ikaw amahan o ang imo bang asawa. So either gyud anang duha. Now nganong ato ning gisgutan? Kay kung maghisgot gud ta og eleksyon, mangutan naman dayon ta nga unsa may maayo diha sa eleksyon. Labaw sa nga tanan nga ato gyud hunaon Dios, di ba? Ang ato gyud hunaon Dios. Nga unta ang Dios mutudlo na to. Mugiya na to. Ugon say angayan buhaton na to sa eleksyon. Pero ang pangutana, unsaon man pod pag panudlo sa Dios? Unsaon man pod nato pagpangutana sa Dios nga dili man mo tubag gali inig sangpito na to, di ba? Di man mo tubag kung mayon tag mo gawas taron sa tumbalay may amahan na mong langit nun. Makigistorya ko nimo. Pakigistorya na ako kay kami ron nagwa na ni magkadimao among eleksyon. Asa may maayo ani, kisa may pagabutuhan namong maayo ani nga bura parehas man yung mga kandidato nga mga duna may mga apan na buingon na ika nga sahay magkaingon na ta nga wala man siguro Dios. Wala man siguro Dios kay sao man inig sangpit di mo tubag. Okay. Well, dili ta magbuot og unsang paagi makigistorya ang Dios. Now, kung atong tun-an ng kuana ba kinang na hibaw-an na gyud na nadunggan na gyud o unsa na sa atong tibuok kalibutan nga ang Dios dili na siya ingon nga kita mo'y magbuot unsaon niya pakigistorya. Now, ako dili ko malibog ana. O ang mga tinuod nga Kristiyanos di malibog ana. Kay naamo na sa Biblia. Nasa Biblia. Nasa Hebrehanon kapitulo
uno nga to sa dos, nga ang Diyos sa daang kasabutan, nakikistorya, pinaagi sa mga propeta. Ang Diyos kuno nakikistorya, pinaagi sa mga propeta, sa ato pa, sa ilang panahon, dili na ka mo ingon nga, Diyos kanaog diri, istoryahan ko, di na kay namin mga propeta. Ang tingog sa Diyos, iya mang ipaagis mga propeta. But pasabot, manalinghog yun tas mga propeta. Okay, kung dili ta mo manalinghog sa mga propeta nga, ang ilang tingog man to sa Diyos kay sila go'y nahimong spokesman. Pananglit, adto ta ni Moses, o si Moses, di ba, nahimo man siyang spokesman sa Diyos. Gani, gitawag pagali siyang Diyos. Kay ingingnan sa Diyos diya sa Exodus City 1 nga, Moses, himuon ko ikaw ingon nga Diyos sa atubangan ni Paraon. Dili man Diyos si Moses. Dili Diyos si Moses. Pero nganong giingnan mo sa Ginoo ana, ang tumungog tuyo sa Diyos ana, klaro yung kayo, klaro pa nato, no? Nasihag yun nato nagmayo, no? Sa atong pagtuong Katoliko nga, tungod kay gihimo siyang spokesman. Nga ang iyang tingog, dili ra kay basta-basta iyang tingog. Oh. Grounded ni siya sa paggiya sa Diyos, kay gigiyahan man siya. Gigiyahan man siya. Mao na nga, Moses, himuon ko ikaw ingon nga Diyos at ubangan ni Paraon. No? Exodus City 1. Mao manggali po na atong gamiton nga example kung sawayon ta sa atong mga igsuong dili Katoliko nga naay librong Katoliko nga nag-ingon nga ang Santo Papa kuno Diyos diri siyuta. Diyos diri siyuta. Sawayon ta sa mga dili Katoliko kay mingon sila nga tan-awa ang tinuod ang Diyos sa Katoliko dili lang kay Trinity. Kanang usas Katoliko ingon sila Amahan, Anak ug Espiritu Santo ra na. Pero ngano man lagi nga ang Santo Papa naa sa ilang libro Dios man pod. So dili Trinity ang Dios Katoliko. Naun sa may tubag sa Katoliko ana. Dili na nato sabton og ingon ana. Kay kanang pag-ingon nga ang Santo Papa Dios, dili na maoy buot ipasabot sa Katoliko nga Dios na pod sa kinaiya o sa kahimtang ang Santo Papa. Dili ingon anaon pagsabot. Ang Diyos nga naagyod sa kinaiya nga mao nang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Walay apil lang Santo Papa kung magisgot tag kanagyong Diyos nga naagyon niya ang nature. Diyos sa kinaiya. Pero ngano man nga dunay mga panahon nga kanang Diyos, kanang iyang ngalan pagali o kanang iyang titulo nga pwede natong gawi o na siya sa pagtawag sa usa ka tawo nga naay katungdanan. Ang usas example lagi ana kanang Exodus City 1. Nga ang Dios mismo gahatag natog example nga dili man Dios si Moses. Kay si Moses naa man siya bahing material. Dayon naapod siya sinugdanan. Anya ang Dios wa gunay sinugdanan. Okay na sa Salmo 91 ngadto sa 2, ang Dios way sinugdanan ni katapusan. Nya ngano man lagi nga iya man gitawag og Dios. Ingnan niya si Moses, Moses, himuon ko ikaw ingon nga Dios. Dios at ubangan ni Paraon. Tingali mo ingon dagoy ka nga nasayop ng patakar na nag-istorya ng Dios basig mo ingon ka ginana. Dili kung sa imong pagsabot mahimong makaingon ka nga nagpataka ra ng Dios. Pero kung mangutana ka sa Dios, mahimong makakat-on pugagsama ni ining nakat-una na sa Katoliko. Now, ang buot ipasabot sa Dios, nganong iyang giingnan si Moses nga, Moses, himuon ko ikaw ingon nga Dios at ubangan ni Paraon. Ang gipasabot sa Dios diha nga tungod kay ang katungdanan ni Moses, katungdanan man nga iya sa Dios, gikan sa Dios kay siya go'y gihimong spokesman niya itong ilang panahon. So, sama ra po Diyos siya nga nakig-istorya sa mga tao. Buti pa sabot, ang Diyos nakig-istorya sa mga tao, pinaagi ni Moses. Pero dili but sabton nga, si Moses good mo Diyos. Ingon na. Ingon na po nang naay mga librong Katoliko mag-ingon nga ang Santo Papa, Diyos diri siyuta. Dili na sabton nga sa kinaiya, Diyos gyud ang Santo Papa. Nangulo man gud siya diri siyuta.
Mao nga samar na pod nga ang Dios nakikistorya pinaagi sa Santo Papa kay gihimo man siyang leader. O ingon ana, dili kay Dios na gyud ang Santo Papa. Kay kung pasabot pas Katoliko nga Dios nas kinaya ang Santo Papa, dili na unta muluhod ng Santo Papa. Dili na unta magampo. Wala untay prayer room diya sa Vatican. Pero tanawa, disag makita ninyo na sa TV. Di ba ang Santo Papa na ay prayer room? Na ay prayer room ang Santo Papa sa nas Vatican. But po sabot nga wala siya magtudlo, wala siya magpatuo nga Dios na siya kinaiya. Kay kung Dios na siya kinaiya, adi na siya muluhod. Di na siya magampo og Dios sa langit kay Dios magkaang iyang kaugalingon. Gani si Kristo bisag Dios gyud na agoy kinaiya sa pagka Dios mo magampo pa manggaling sa Amahan. Hinon ang pagtuong Katoliko tungod na kay si Kristo go dual nature. Na siya kinayas pagkatao, kay nagpagkatao man siya. Ug ang iyang pagkatao inferior sa iyang kinaiya nga Dios nga usa sa Amahan. So, sa iyang pagkatao, kinahanglan mo hangad yun siya. Muluhod yun siya Dios. Nga katong Amahan niya, nga sa kinaiya Dios nga nausap pod niya. O, ang pagluhod ni Kristo, ang pagsangpit niya sang Amahan, tungod na kay naaman siya Amahan. Dayon, Dios. Pero, usa ang iyang kinaiya o ang kinaiya sa Dios sa pagka-Dios o sa iyang pagka-Dios usa. Pero kinahanglan mo sangpit gid siya kay ang iyang pagkatao ubos man sa Amahan. O ang iya pong pagkaanak ubos man sa Amahan kay ubos man yun ang anak kay sa Amahan, di ba? Kung mag-isgot og ranggo, munang musangpit siya sa Amahan. Pero sa iyang pagka-Dios, lahi na ng istoryaha. Okay, usa man na sa Amahan, mo man na nang gitumbok diha usa sa Juan 10:30 nga nag-ingon siya, ako ug ang Amahan usa lamang kami. Nya, doon na rabay uban mo ingon nga, sayop man ang inyong pagsabot mga Katoliko nga pag-ingon ni Kristo nga ako ug ang Amahan usa lamang. Dili man na sa pagka-Dios. Wala biya po'y mabasa sa Biblia nga dili sa pagka-Dios. Maingon sila nga usa ang Amahan sa pag-shepherd sa plak o sa pagbantay sa panon. O nga nagkahiusa sila, muna ibot pasabot ni Kristo nga, usa sila kuno sa pagbantay sa panon. Sa may tubag Katoliko, ana. Adita mo supak, kay sakto man po na. Nga si Kristo ug ang Amahan naghiusa sa pagbantay sa panon. Pero wala giingon diha sa Biblia nga, diha ra sa pagbantay sa panon sila na usa. Wa tay mabasa ana, kay hinumduman ko anang saksi ni Uba og Iglesia ni Kristo nga mo man na ilang pagtuo, no? Ganang ilang supakon ng pagka-usa ka Dios ni Kristo sa Amahan. Ingon sila nga di na tinuod kay ang gipasabot ana nga ang Amahan ug anak usaras pagbantay sa panon, dili na apil diha ang pagka-Dios. Wa ra bagyoy bersikulo sa Biblia nga mabasa nga ang Amahan ug anak usaras pagbantay sa panon. Sakto man na kay nagkausa man sila, no? Pero wala giingon diha nga sa pagka-Dios dili sila usa. Wala giingon diha nga dili sila usa. Ang Katoliko maingon nga apil. Ngano man kay sa syllogism, sa logic, na may mga tudling sa Biblia god nga mabasa pod nga si Kristo Dios. Sama ng Juan 1:18 nga si Kristo kuno anak nga Dios. Mao manggaling na nga klaro man gyud na lisod man gyud na supakon sa mga iglesia ni Kristo og kanang saksi ni Jehova. Unsaon na nila pagtubag, maingon din sila nga asayop man na nga hubad. Kay diri sa among hubad dili man mabasa nga kanang anak Dios. Isa may atong tubag po dahil, ana. Well, ang hubad gud sa Biblia lain-lain. Unya kinaamay hubad sa Biblia nga mabasa gyud nga kanang anak Dios. Then may yung sayop na. Unsa may prueba nimong sayop na. Kay basig ka na anon imo dili ino na amoy natakdo no sa original. Na ako mo nang gitan-aw sa Griego nga Biblia. Sa Griego nga Biblia giingon dito monogenes theos. Unsa man ang mono only, genes son, theos God. Only son God. Sa ato pa ang mas dool kung di manggali gyud takdo, pero para nako takdo naman na kay klaro magana monogenes theos, only son God. So ang hubad noon nga atong gigamit nga mabasa gyud ng anak nga Dios, mao gyud noon the best nga hubad kung ibase na to sa bisag sa interlinear Greek.
Search ra ninyo bisag diha sa internet. Search ninyo interlinear Greek. Na so mabasa man nga ang anak Dios unya kay dili man pud duha ang Dios, di pud tulo. So conclusion nga usa di ay pud sa pagka-Dios ang amahan ug anak. Dili kay sa pagbantay ras panon kay wa tay mabasa nga sa pagbantay ras panon sila na usa. Di ba? Oo. Mao na nga diha sa Juan 17:1-3 mao ra ba punay gamiton sa mga iglesia ni Kristo nga mingon sila nga dili lagi Dios si kuan si Kristo kay niingon si Kristo sa Juan 17:1-3 nga ang amahan lamang mao'y bugtong matuod nga Dios. Di ba mayon kay kaglamang amahan ra kuno sa tupawa siya labot. Kanang pag-ingon nga sa ato pawa siya labot nga Dios. Ilan ang pagsabot. Ang pagsabot nga Katoliko dili ingon ana, no? Kay wa gid tay mabasa sa Biblia nga ingon naon pagsabot. Di man tao na tinawhanon nato na pagsabot ng mga kuanoy kanang Biblia kay ang Dios espiritu guna. Espirituhanon ang pagpasabot ana. Dili na to na nga i-mathematics lang nga tawhanon. Kay ang Dios espiritu God. So espirituhanon pod nga pagsabot. Now ang pagsabot nga espirituhanon ang Katoliko nga kanang pag-ingon ni Kristo nga ang amahan bugtong matuod nga Dios nalangkob na sa diha. Pero sila di sila mo dawat ana. Kay lahi man sila sinabtan. Pero ang Katoliko ingon ana mo sabot pag ingon ni Kristo nga ang amahan bugtong matuod nga Dios kanang pagkausa sa Dios di gina mausob usa ra gyud pero kung maghisgot og persona dili lang kay usa ka persona kay pasabot man po na sa Mateo 1:26 nga ang Dios sa paglalang niya sa tao inigamit siya pulong plural form. Ingon siya nga buhato nato ang tao sama sa atong dagway, no? Atong dagway. Atong dagway sa tupa mayong ikag atong dili kay siya ra ang persona na siya kauban. Nya ang ipasabot pagyud nga creator po ni. Kining iyang kauban sa parehas niyang magbubuhat. Na moingon na ba ng mga iglesia ni Kristo ang kauban kuno diha sa Dios Amahan anghel. Wala ba po'y mabasa nga anghel? Granting nga naanay anghel pero sa paglalang away labot ang anghel kay dili man Dios ng anghel. Dili man Dios. Ang anghel binuhat, dili kay magbubuhat. Nya kanang kauban diha sa Dios Amahan magbubuhat man kay klaro man buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Sa ato pa magbubuhat po nang iyang kauban. Nya kinsa man gyud ng kauban sa Amahan diha naaman diha rapod gitudlo sa Biblia. Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ug 2 nga sinugdan diha na ang Amahan. Ako lang ning i-paraphrase kay aron madritso dayeg sabot ba. Sa sinugdan diha na ang Amahan nga Dios. Then diha pod ang pulong. Gi-capitalize kay persona man gipasabot ana. Mao man ang gipasabot diha ni sa Juan 8:58 nga ni giingon diha ni Kristo nga before Abraham I am. Persona ni Kristong Dios. Ngayon diha nga sa sinugdan diha na ang Amahan nga Dios, dayon naapod ang kauban nga pulong nga Dios pod. Dayon sa bersikulo 14 nagpakatao. Sa ato pa si Kristo na pulong. Si Kristo ang gipasabot nga kauban sa Dios Amahan nga Dios pod nga nagpakatao. So si Kristo ang kauban diha. Pero niadtong higayuna kay wa pa man magpakatao, Kristong Dios pa lang. Wa pa man magpakatao. Mao na nga then kung mangita kitag duha ra man na beritas Amahan ug anak asa mag Espiritu Santo ana lukso den ta kay di man kana arang bersikulo na may Mateo 28:19 masabot man na nga tulo man gyud na ka persona kay dias bunyag litukon ang kuan mga persona sa Dios. Di ba? Dias sa kay aron gyud maklaro ba nga kana iya gyud sa Dios nang bunyag. Di ba? Dili kay iyas demonyo. Kay tulo na ka persona diya nga gilitok sa bunyag Amahan, Anak, Espiritu Santo. Mateo 28:19 sa tupa. Kanang usa ka Dios tulo day ang persona.
Nganlan din nato nag-Trinity. Mingon na ba sila, asa mabasa sa Biblia, nganlan nag-Trinity. Mutubag po ta, asa mabasa sa Biblia nga, dili pwede, hinganlan og Trinity. Di ba? Pero ang simbahan nga tinuod, pwede. Kay gitagaan man og gahom sa pagdili og pagtugot na sa Mateo 18:18 ang inyong idili diri syuta idili nako sa langit ang inyong itugot mao nang kung hinganlan na sa Katoliko ng usa ka Dios sa tulo ka persona nganlan nag Trinity mutugot ang Dios ana kay klaro man ang inyong idili diri syuta idili nako sa langit ang inyong itugot na mutugot gani approve gani ang langit kita pa diri syuta pres anang panguros ibutang ta lang wa gyud mga apostol sa una nga nanguros. Pero kay naaman sila gahom sa pagdili og pagtugot niya, mapasa man po na sa ilang mga sumusunod. Ang inyong ang sara kana nasa buhat 2:38-39. Ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak sa tupas sa mga sumusunod niya. Historically klaro man nga mga obispong Katoliko man ang sumusunod sa mga apostoles. So naa nila nang gahoma sa pagdili og pagtugot na niabot man ang panahon nga gihinganlan na nilag Trinity ang usa ka Dios kay unsa man ang Trinity? Three means tulo. Nite means united. They are one. Tinuod man gyud pod kanang tulo nagkahiusa man gyud na sa pagka-Dios. So sakto haom kay nang ngalana lahi pod tong Trinities mga pagano lahi dili man to Amahan, Anak, Espiritu Santo. Kanang atong Trinity maayo nang tuhuan kay Amahan, Anak, kud ug Espiritu Santo. Nakaron, 2 minutos na lang nahibilin. Well, now, asa na mag-eleksyon di Veritas? Mudritso ko, no? Kung nakahinamdo mo ganinas debate, kung naminaw mo, si Kristo, iyang gipili si Pedro. Ang katong hapit na gali mo, sakas si Kristo sa langit, kana sa Mateo 21:15-17, nga gitugyan ni Kristo ang trabaho ni Kristo sa pagdumala o sa pagpangulo. Ang iyang leadership, iyang gitugyan ngadto kung atong sabton kanang Juan 21:15-17. Mao na nga ang Katoliko nagtudlo nga ang unang executive minister nga gipili ni Kristo si Pedro. Si Pedro gitugyanan gud si Yahweh. Dayon, unsa man to? Ang tinugyanan si Yahweh kuno tawgon og santo diya sa pinadayag 3:7 sa Isaias 22:21 tawgon pod og papa o kanang tinugyanan si Yahweh sa to pa santo papa din ang nagkupot si Yahweh. Mo na si Pedro na but pasabot unsa may but pasabot na to ana unsa mang tinuhuan nga nagtudlo ana Katoliko raman. Sa to pa kanang leadership sa santo papa kinahanglan tahoron na to na kay amahan ko na papa god. Na, kamo kung wais mo, kung tinuod mong sigurustas pagtuo, kung mangutan na gali mo, kinsa mang tingog ron mo atong tuhuan nga, mas magiyahan kita kung maghisgot tag eleksyon. Ang natural, ang tingog sa Dios. Kaya ang Dios nakikistorya sa bagong kasabutan, pinaagi man ni Kristo, nasa Hebrews 1:1-2, niya si Kristo, nagpili man ni Pedro. Iya mang gitugyanan si Pedro, sa to pa, ang pulipod ni Pedro, ato po ng tahuron. Mao na mga santo papa na toron. Mao na nga dili ta maminaw sa sanggunian sa Iglesia ni Kristo kay wala dihang authority na sa mga santo papa. Wala man daigong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, sa atong Diocese of Dipolog, binagi sa atong obispo, Severo Kairmari, uban sa mga kaparian, kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Luod o Expedito Ilumba, hangtod sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan.
Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Radyo mo nationwide. Oras magkasama, tatak alas 3 sa hapon. Tatak RMN. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer leaflets ready so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, that the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole Asaman na siya, world. asaman. Holy God, Asaman si Tax. Holy Mighty Asaman si One, Tax. Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Kita mo na ko ito kanina. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just, as one nation, started the beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace. Radyo mo nation.